Asam tong mga bataan. Tuwas uma, naglalis sa yuta. Kabalong na ikorpyo. Gibart! Jimmy! Nagkuha na sa kong lumi, oy. Kapit na sa mga kung tinanong mo. Dagko na tayo. Tol, lagot sa magkadiha. Nagkatanaw ko sa kong mga tinanong ba, dagko na kayo. Unsay tinanom? Ako may nagtanom ani. Naglimpisa lang ka dire kana ako ana. Wa kay labot ani dire pataka ra man kag. Pangutana pa si Ganggang dito. O pangangkon. Kana diha ako ana. Ali dire tanaw na to. Kini dire ako ani gihatag ni Papa. Aron ka masayod. Kining kahoya ni mo na pamatuod nga lindero nga gihatag na ni Papa ni sa kuha. Kining kahoya gitanom ni Papa para pag udako ko magamit na ako ni pero mo gid ang lindero nga nagpamatuod nga kining kahoya. Uy, nagtanom ana, dili ikaw. Ako ana gyud ni diri. Sa man di ay. Ikaw rin tagihan eh. Nadua man tabig son. So di. Sumba kayo tani kay. Ngilo ba kag lindero? Sa mangilo. Kita man doon ang papagitagaan. Tiglimpisa ra man ka diri. Sa dilimpisa. Ikaw ra tiglimpisa. Si Papa gihatagan to ni ani nga lindero. Kaya na kay gitanong diya. Unsa man dai na kita ka ana? Si Papa man natanon mo na. Unsa man yun anong di man kakasunod bata. Tanong ako ha. Kay mo, di kita mo igsoon. Wag ka. Bakit? Ikaw. Tungod aning yuta ba? Kay kapapa ni. Manghud ra ka kuya ko. Dapat ako tagaan ni Papa kaya ako'y banghod. Isumbong ti kang papa. Sumbong ito. Ako dapat ako'y tagaan kaya ako'y banghod. Sa manong banha kayo? Imong duha ka anak, nag-away na si yuta. Mga bataan niya. Naon sa man mo? Mong rapet man ninyong banha diha. Kaniya ra pag sigtawag ninyo di. Siya, oh! Ano man unsa man problema day ani? Wala Puta na. Wala ka kay labot ng area ni gitanong diri pa. Wa man gyud na siya labot kay manghud naman na siya, di ba pa? Duha ra mo kabog igsoon mag-away pa jud mo. Ikaw gusto ninyo, tanang gusto ninyo ba ginahatag nako? Anak ka way labot Papa ganina. Man ko nakadili imong area, dili ikaw nagtanom. Ikaw may labot. Di ba Ikaw pa? may labot. Manghud naman siya, man siya Wa labot kay yuta. kananon. Ano man mangang buhi ka man ko? Buhi pa taong ko, ay sa mo pag-away ana. Buhi ka man ko. Nganong sige-sigod man na ni mo imong Wa man na siya hago. siya may naikarapatan nga mo ang kunaning kwan diri kay Ako siya may may bangon. kalamuran. Naglimpisa ra man siya. Bisan pa mangot na siya, siya na yung otoridad nga mo angkon ani atong kwan diri. Ako ang una kay ako may kuya. Kuya bitaw ka pero imo na lang nang isig-isigon imong manghod, imo na lang kuhaon ang katungod Ana ana. laban ka siya. Away nga kamura man duha. Dapat Unsa man yun? Nakay pinalabi ka among Gamay ra kay nang yuta, awayan pa yun ninyo. Kaulaw raman mo eh. Isig-isigon imong manghod. Kampi man jud ka siya. Sa tinuod lang ba dili tika tinuod nga anak. Oh, pakita na to ni mga bisan pag asa. Oh sige, kamo na lang pakuban. Kamo pangilo dire, inyuhan na tanan.